Aw-aw na. Ang kurang kayong nagtuna ba? Ganyan yung ano, liyak takbo mo ng tubig. Kurang-kurang lang na direct kita. Ano yung aftermath? Gabi ha eh. Dali. Ba, dako kayo. Nakanataas ba? Nangatangtay yan ko ano. Nawang sinyam. Limpyuhanan pa na, sa pandarong kurente. Awan eh. Dagang kay wire yam eh. Wala sila no? Wala pa jud nabalik among kurente. Guys. Hawa. At bangka no? At bangta. Nay motor ah, labang. So, mapundo pa jud diri sa may basura na nun eh, limpyuhanan na. Lo, PLDT? Kanay? Oo, hala. Or gigubayan nila? Murag dugay pa siya kabalik. Ay, lagatso man yun eh. Kailan ka to? Atong classmate nila Wina. Stress lagi kayo ron, magawas ka na isakyanan. Ay na lang yun, lakaw na lang yun. Ah.
Oh, na lang para makaginawa. What happened? Oh my God. Ang kanyang tira ang mga kuwan. Oh, Hindi ako makakapagpapin. kuan lagi niya half na imong gasolina, lakaw-lakaw ka. I-save na lang na emergency. Kakuan siya o ka ng dita gamay. Wala problema rin kita. Oh, jud lagi no. Wajud lang. Wajud. Bike-bike ka ganyan ba no? Bike-bike. May pa sila. Nalapay na niya. Wala, grabe ha eh. Try, yung Paris. Muna. Dere, oh. Dere, pwede rin, dere. Sayo pa niya. Kaya mga LBO ano, nag-video po niya sa ilang tagsag balay po ng uban. Na, kurinti oh. Masa? Nangaana ba? Unahon man nila clearing operations kani mga kahoy. Hindi ni madam. Ang uban nangit naman. Dugang na patimbang. Patimbang eh. Patimbang siin mga kadang mga napupo. Nani sila nagkakulako. Oo. Uban hardware no? Hardware. Motor ah. Highway lang ta? Oo naman. Wala na sa Wala, Sirado lagi. Hindi kaya punta ka pa Tubil. Sirado. Sirado lagi yan. Lo. Ihoy. Nya, gila ko ni mo sakyanan. Urot gasolina ni mo. Siga ka clutch. Banda ya. Signboard mo ni. Nabali. So our plan padung may kuan pa downtown may lakaw lang may kay walay jeep. Na. Dali ra ba mo? Dali ra na maimpas ang motor. Nya na. Pero okay naman po ning lakaw na to. Nagkuha, wala ang kating lakaw-lakaw. Lakaw.
Mo di ay. Ipoy. Ay, ito na. Ay, nasaytip. So mo din cause sa traffic. Tara na, bagiyan na sa kinyan. Kinyan na, bagiyan na dili. Bagiyan na. Dito na. So mo na cause sa traffic kay bar ang pikas lane kay na kuan ang kahoy. Babay ta kadong. Oh. Lo, puste oh, nakon. Higda puste main. Dugay jud nimo sira siga. Hindi din na sa makuan man. Badao. Ang main dyan na ba? Ah, naman na yung McDo dito ay. Pwede ta ato dito. Oh. Na, abante. Ano war? Ah. Shumay, shumay, shumay. Shumay. Ay, buhay ka pusti. Asa ba? Buhay pusti. Nagsunod. So, tulo ka puste dito sa highway. Tulo, pat. Mara, gasunod yun sila yun. Daan na siguro. Labang ta? Ah, dali lang ta? Makita natin kung kailan Ah, pwede lang. tayo. Nakataan ang kanya man. Ah, pwede lang.
Lakaw jud tag balik ka niya, magkira. Na. Okay ra man. Kapoy ka. Dili pa. Mahaw lang. Asa dong itatagkuan naman sulti dito na ano. Dili pa silip-silip. Ah. Nahagbungan to ba? Wala. Nakagpungan ka naman. Oo. Kanidaan eh. Oo. Ayaw pa! May dalag tubig na. Bumita eh. Sirado. Di ba man ka? Close to eh. Ay. Oh, sila pasud lang. Lagyan mo lang. So, highway na ni. Highway na ta. Kapoy ka. Ikaw? Wala man. Ha? Wala na samad lang ko. Nabangon. Boy, Kuha naman po to. Pila naman naka-kilometers ang kuha. Nabangon.